Hi guys. May hapon friends. Dahil na sa tapahulay gikan sa ministry sa Tignapuluan. Nakakaroon sa Mambuaya. Mambuaya. Hi. Mega love shout out to all. Ako sa overlooking. Tora lang ubos layo pa kayong ubos. Bukid ug makita ang mga kabukiran sa mga Hello live. We are live here in Mambuaya CDO. Pa-relax ako dito sa ilalom sa may siya kahoy. Doon siya lansunis. Nasa mangga, mga may pang mangga. Ila sa akong kauban sa church. Followers of Jesus Christ. Hello. We are live here in Mambuaya CDO. Good afternoon to you. I am live here sa bukid nga malinawon. Layo ta sa usok. Layo ta sa mga mga traffic. Relax ato diri sa bukid gikan ministry. Kita at bang sa bukid oh. Hello. Good afternoon. Hi viewers. Good afternoon. May manindot nga lugar sa bukid sa Mambuaya. Kita nimo ang mga kabukiran overlooking the dito dapat talakag. Mambuaya ubos amot sa nga mga bukid ni sa atba. Nato sa bungtod. We are live today, this afternoon. Transport ta kay medyo init na dire. Hi guys. Live ta guys. Dislike ka nag-live. Dislike ka nag-live guys. Hi guys. Dislike ka nag-live guys. Hi guys. Dislike ka nag-live. Hi guys. God bless guys. Anak, mga apo na ko guys. Narito. Nay, dako nga bato guys oh. Solid rock. Ibaligyan na ni guys. Dire ko balin. Dako yan. Yan ay marang, mangga, ug abana. Ano abana dire? Na abayabas. Dito sa ilalom guys. Hello. Dito ta sa ilalom sa siya? Mangga, santol, marang. Naapoy ko andire abana, bayabas. Grabe gini atong guys. So on mahilig siya tanong. We're live here. Good afternoon, everyone. My name is live to sa farm sa akong kawan sa simbahan. Yan ako mention.
Hi guys, come here. Pasilong sa tudri guys. Nariya sa kwan. Nariya sa may lutoanan. Nagluto karos kaldo. Ako parelax ako diri. Tulgon ko sa kabusog. Hey, good afternoon. Blessed Sunday everyone. Nakasimba na bang tanan?